Mayong adlaw mga silingan, anay nasok kita sa laing yugto sa atong mga balita. Balita nga tinuod murasag dili. Live kita karon sa South Korea, Philippines. Ako si Jantay Bicharawit, ang tagahatod sa mga labas, mga pusok nga mga balita. Ug alang sa uluhan sa atong mga balita, hatod ka nato sa Hagunoy Herbal Capsule, available sa mga butika sa inyong lugar. Ug aniya na ang uluhan sa atong mga balita. Headline News. Utot nga gisulod sa rep ni Gahi. Isa ka isda nga butiti nalumos patay. Duwa ka upaw nagsinumbagay tungod kay gailog sa sudlay. Buntis gipusel. Bata nakalihay. Bayot girip bertilipaya. Basuriro gikasuhan gibasura. Oops! Laugh break muna tayo mga idol. This time, i-shout out portion. Shout out kay Jambic Muntisa, Andresa Kelario, Estrabela Laiji, Marjelen Sibunga, Irene Anton, Eglinda Atig, Angel Pasamonte, Ayan Mandao, og Jacqueline Anthony. Thank you, thank you, thank you! Ug alang sa tong exclusive news, menteryo nasunog, mga patay nangaangol. Ug alang sa saktong detalye, John Anthony Idilmar, pasok! Maayong adlaw mga silingan, menteryo, nasunog, mga patay na ngaangol. Sa menteryo sa maong lugar, nga gi-alert level 100 ka ganang mga lasais sa auto. Tungod kini sa datong sunog nga nahitabo sa maong lugar. Ug maayo na lang kay ang mga patay na ngaangol ra ug ini mga oras ha ug kinahanglan kahimtang ang mga patay ra gihapon. Moro na itong balita nini mga oras ha. Ako si Jan Anthony Idilmar, nakatutok sa usa ka oras. Salamat sa imong mga balita dyan. Ug sa laing bahin sa atong mga balita alang sa atong mga kabataan, mga bata nga gaedad og 60 ngadto sa 80. Adunay libreng tuli karong lumabot nga kalag-kalag Nobyembre 1, 2025. O kita sa ito mga igsuon kay magpatuli sa buhok.